Sige, unsay meaning nga nagdamgo ko, nagkaon ko rice? Nagkaon ka, ang imuhang damgo nga nagkaon kag rice. Ang meaning anang nagkaon og rice nga travel abroad. Anaa kay chance nga makagawas ka sa ibang bansa og ampo lang aron itugot ang imuhang mga plano sa kinabuhi kay na may atong labawng makakagahom nga maoy magbuot sa atong mga plano. Basta rice gani, nagkaon kag rice, ana ay travel abroad o ana asay lalaki nga ning-angay diha kanimo. Og ampo lang nga makatunong ka og lalaki nga tarong. Maunay hubad ha sa imuhang damgo diha sa Sitio Baca. Og thank you for watching guys. Salamat.